Buot karon ni Davao City Police Director Police Colonel Manan Muarip na dili na masigundahan ang nahitabo sa pagpangawat sa Go Coffee Shop sa Bypass Road Maa, Davao City. Gitunong ang krimen nga mingaw ang lugar pasado alas 3 sa kaadlawon, Pebrero 16, 2026. Nga ang naghimo riding in tandem nga kawatan kinisubay sa recording sa CCTV. Mao nga giadtuan gyud mismo ni Muarip ang lugar ug nag-imbestiga sa insidente. Gilantaw ang tanang anggulo sa panghitabo aron masubay ang responsable nga nakasikwat og kapin 50,000 pesos nga cash nga halin og tablet sa shop. Tungod sa panghitabo, gimanduan ni ini ang hepe sa Maa Police Station 16 nga paningkamutan ni ining madakpan ang mga suspitsado aron makasuhan og masilutan. Paligunon ang anti-criminality operations sama sa Uplan Ronda ug Uplan Tuyok aron dili makaporma ang mga kawatan. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, bisan og gabii mangunay og pagpatrolya si Colonel Muarip sa mga hilit nga dapit sa syudad nga paagi sa pagpaligon sa police visibility aron mapakgang ang mga tao nga naglaraw sa paghimo og dautan. Na use na gini sa iya sir na bisan pa katong wala pa siya ma-assign sa Davao City Police Office as di Salaan Police sa ato ang camp promiser no mo na gyud na iya trabaho sir nga makipag siya sa community maistorya niya ang ato ang mga kapitan sa 182 barangays apil na po diha sir ang ato ang mga BIPOC or di Barangay Peace and Order Council kay ang tumong manggod ni CD sir kung unsay problema sa matag barangay personal niya nga madungog gikan sa ato ang mga barangay kapitan kay gusto niya matagaan dayon og kanang action sir ba ug solusyon ug gusto po diya sir ang relasyon sa ato ang mga barangay kapitan ngadto sa ato ang mga station commanders is maayo sir ba para kung naay problema dali dayon nato mga concern no kanang ma-address especially when it comes to peace and order sir nga naay mga individuals involved sa illegal activities sa buong lugar. Sa ingon ini nga sitwasyon, madasig sab ang mga pulis matag police station sa Davao City sa pagpahugot sa ilang pagbantay sa mga Davaoenyo. Importante sab ang kooperasyon sa mga Davaoenyo alang sa lig-on nga peace and order condition sa syudad.